Good day, sir. This is our report about compartmentation and how this affects watertight integrity. Ang compartmentation ay ang pagbahin-bahin sa sulod sa barko ngadto sa gagmay nga mga lawak o espasyo gamit ang mga watertight bulkheads or paddle o decks or salong. Number 1, prevention of progressive flooding. Kung mabusot ang barko, ang tubig pupundo lang sa usa ka compartment. Dili dahil makatakod ang tubig sa ubang parte, maong dili daling malunod ang tibok barko. Number 2, maintenance of buoyancy. Tungod kay ang ubang lawak pabilin nga uga, duha po'y iyang reserve buoyancy o katakos sa barko nga magpabiling naglutaw bisan og duna nagkabuot nga usa ka bahin. Number 3, stability. Kung mabahin-bahin ang tubig sa gagmay nga espasyo, maminusan ang gitawag nga free surface effect. Kini ang pag-uyog sa tubig sa sulod nga mahimong hinungdan sa pagbalintong o pagtagilid sa isa ka barko. So number 4, watertight closures. Aron epektibo ang komportasyon o kinahanglan nga kanunay sirado ug maayos ang mga watertight doors, hatches ug mga gaskets sa mga buslot diin muagi ang mga tubo o kable.